Mihatag og katinawan ang Land Transportation Office nga di pa sila manakop sa mga nagamit og temporary plates kay nagpaabot pa sila sa direktiba gikan sa Central Office. Taliwa kini sa padayong pagdagsa sa mga tao aron pag-claim sa ilang mga plaka. Ani ang report ni Nico Sereno. Sayo pa sa buntag, sirado pa gani ang opisina apan taas na kaayo ang linya sa LTO sa barangay Subang Dako, Mandawi. Kadaghanan ng adlawon pa ni linya, makakuha lang sa ilang plaka karong adlawa. Ang nag-una sa linya, mag-alas 2 sa kadlawon naabot. Diri man ko gapon gud. O nya? Nga ning uli ko kay taas sa kay linya. Nabasa gyud diri kuan gapon. Oo. Nga antod na dito lak diri gyud naglinya antod uga mo sa dina. Kaya buntag wala mo ba? Taligsik ra. Palit na ko sa kong motor, di pa ko senior niya. Karong na senior na lang ko. Wa pa gapoy plaka kong motor. Usa sa naglinya, kining siyam kabuan nga mabdos nga si Grace. Maayo na lang gani kuno, gipahuwam siya og bangkito aron makapahuway. Daan mo sir, nalooy. Asa man ipahuwam ka? Balingkod ko niya. Oo. Para mo ano? Ikaw ginakaklito na imong pares. Trabaho man. Pasado alas 11 kaganiha, kini among naabdan. Gitapuk-an na sa mga tao ang staff aron masubmit ang ilang papeles ug masugda na pag-locate ang ilang plaka. Apan sa may releasing area, kunang uban na lipay sa pag-issue na sa ilang plaka, may uban nga nagminghoy. Nahatag na sabkuno sa dealer ang ilang plaka nga tuyuon na sabkuno nilag adto ug bulinya. Pana ko no sa dealer ko no. Yang nasa LTO tracker diri ko no sa bangdak ko ba. Bismaya man ta kay nang kani absent lang to sa trabaho para maka-ari lang diri. Dayon. Kalihay kas dako pa ba. Sa statement sa LTO7, gipasabot nila walay apprehension o pagpanakop nga mahitabo. Dili pasab sila mukolekta og 5,000 pesos nga multa kung magamit sa temporary plate. Wa pasab kunoy deadline ang implementasyon sa no plate, no travel ug nagpaabot pa sila sa dugang kamanduan sa ilang mga labaw sa ahensya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.